Frances, kinaya ba na imong liyok? Upat para makadlaw imong trabuhanan sa kuha. Kaya mahumani mo, batabok para makaspikas. Lahay na kayo ng makakas na daano. Boss Andre, ay wala po na ako ni gilamo-lamo niya akong pagpugas po kay inarong po niya ako kay ako na ko ni mohang iriya eh. Halay, kasabaan lagi si Papa. Luuyay, Papa, ay kapoy na na ba? Sige ra pa, ispira ko parang para maka-abroad ko. Dayon ko makatabaho ko. Kaya ka mag-iisod. Salamat sa iyong pagtanggap pa. Sige na ko kalimtan. Ito, saan ako to akong maisan, be? Na umanhuman matinin ng Frances o tugas. Na, perting hinayag lihok ni tawanan eh. Atuwa, Papa, be. Gusto mo ko. Ang Frances, kinaya ba na imong lihok? Upat pa na makadlaw imong trabuhanan sa kuha. Kaya mahumani mo, batabok para makaspikas. Lahay na kayo ng makakas na daano. Boss Andre, ay wala po na ako ni gilamo-lamo niya akong pagpugas po kay inarong po niya ako kay ako na ko ni mohang iriya eh. Dili ba? Wala ko mag-ingon nga lamo-lamo ni mong agi. Ang ako wala nga paspasi mong lihok kay duha ka kadlaw karon, mo pa na imong agi. To may pikas o matandog. Pag gumana ni boss, mabalin bugod to sa pikas. Pasensya kayo, Boss Andre. Ingani jud ning nakaangat-angat na sa kinabuhi no kay daog-daog na ta. Okay lang. Saan man ingani man ta, matagahuman og eskwela. Sige boss, okay ra boss. O sige ha. Paningkamutay kung mahumanag sa'yo kay papay pikas o matandong. Ay mo nga na yung lihok kay di na mapudlali mangita ko kwarta. Isuhor sinyo ha. Halay, kasabaan lagi si Papa. Luuyay, Papa, ay kapoy na na ba? Sige ra pa, ispira ko parang para maka-abroad ko. Dayon ko makatabaho ko. Kaya ka mag-iisod. Salamat sa iyong pagtanggap pa. Sige na ko kalimtan. Pai, gutom na ko! O si Pia, ano na ito makadali? Agi, gutom na kaong, pauli na ko ron. Ito makadali. Ito manali ka? Dali, trabaho ako kay para mahuman ng sa area. Tara, isa ko dito ta. Isa ko dito. Snack ta. Ayo, boss. Pa, gusto ko paano. Sipa. Boss Andre, pwede ko mangutang og Pepsi og Pandra, boss? Pang-snack lang. Oy, mangutang ka paano Pepsi? Nagsinumbagay naman imong utang destinakan. Na, napuno na nag-utang si Nong Francis diri pa. O sige, tagati kay isa kay gayon nga mangutang. Pero sa sunod, di na ko musugot o mani ka diri nga utang imong tuyo destinahan. Na, pautangon gyapon na nimo pa? Pautangan lang sa anak para mahuman to yung trabaho dito. Napildiho ka ni Buragood. Sunod ha, wani pa ka diri mo sa di na yung kumusugot. Pa, nasuko mo sila pa. Di na lang kumukag. Paan pa? Okay na anak, badawat na ako na ilang istorya na kaya nagtrabaho ang buko silang yuta. Uy, tumano na ito na yung gusto. Tara, mga tagpan. Ikaw Nong Francis, di juga maula mong utang ba? Ayo, diri to Boss Andre. Hoy, unsay ato? Hoy, diri ako anong amahan. Ako dito mubayad sa inyong yuta. Pa, na to bayad sa yuta pa. Ano na yung balat sa yuta na? Asa ba ron na? Boss, ako dito mubayad sa inyong yuta, pero ang mupalit, padulog pa dire. Sige dong, ngayon dali dong. Mahalin na gina itong yuta pa. Pa, di ba parang nadali mo bayaran ang yuta niya pag hindi? Naging naran mo sa una? Oh, tama na. Pero ganina ako si Pabot mo ba? Kaya kuyog ko nung tataka. Pag binaranay dito, manala ko, pagpirmahon tapos ka. Pa, ikaw lahat to pa. Kadilit na ko sila kayong matubang. Ano man na, kanya, ikaw may mupirma kay pasain mo hindi po ng yuta, kay ikaw may mupalit anak. Dili na ko malimtan ang inyong pagkamata pobre sa una. Ikaw lang ato dito pa kay ako lang bantay ang tindahan. Ikaw na, di mo juga madto. Ako na lang mupirma. Pero na, kalimutin na itong iagi na. Dili jud ko kalimot pa. Kay, dili na maayo na. Usa pa, paano to? Sa una ra to. Pag-abin dito pa, paabot ra ko dire. Oy, muli mo pala sa kong yuta ka pamilya man ako ning dagwaya. Ikaw pa, si Nong Francis, manapa. Uy, mayang hapon ra, Boss Andre. Aw, ikaw di mo palit sa kong yuta. Ganas kawa. Ang nalay naman sa kong yuta sa una. Dili-dili na siguro ang tao. Mga nalay naman to sa unang mga panahon sa kuwa. Karoon niya sinso naman.